The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John chapter 10, verse 10, I am come that they may have life, and that they may have more abundantly. Mark 10:45, the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life a ransom for many. Psalm 23:4, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Psalm 139, verse 8, if I ascend up into heaven, thou art there. If I make my bed in hell, behold, thou art there. In Romans 3:21-26, verse 21 says, but now the righteousness of God without the law is manifested, being witnessed by the law and the prophets. Verse 22, even the righteousness of God which is by faith of Jesus Christ, unto all and upon all them that believe, for there is no difference. Verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Hosea 8:7, for they have sown the wind, and they shall reap the whirlwind. Romans 1:25, they exchanged the truth of God for a lie, and worshipped and served the created things rather than the Creator, who is forever praised. Psalm 119:11, I have hidden your word in my heart, that I might not sin against you. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pamalandong sa paghimo pagsusi sa atong tagsa-tagsa kalag. Kayo nagatinil ka pa mga sala diha sa imong kalag, din kini mahimo na lang babag sa atong pagkabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gimaduan kita sa pulong sa Dios nga atong gamiton ang prinsipyo diha sa 1 John 1:9 nga nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Busa kanimo nga magtutuo kung buot ikaw nga malampuso ng imong pagtuon sa pulong sa Dios, then we have to abide with this mandate from the Word of God. Rebound and keep moving. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will and make the most important decision that you can make throughout your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magampo ta, agi og pagsusi sa atong kaugalingon. Let us pray. Bala na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala na usab kanamo ning dapita aron kami makapadayon sa among spiritual momentum sa pagtuon sa imong balaang pulong, imong kamaturan nga mo'y among magamit sa among pagkinabuhi. Ingon nga imong mga anak, dili kami maka-function, ingon nga imong mga anak,
kung dili kami magapadayon sa pagsibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi, padayon sa pagtuon sa among kamaturan. Niining adlaw andama kami, lamdagi kami ug pasabta kami og tataw sa imong kamatuoran pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Og tangtang nga magubabag nga niya sa among pangunahuna nga among ibilin ang tanan namong mga tawhanong pangunahuna ito sa gawas. Apil ang among mga suliran sa kinabuhi aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Og magmapuslanon unta kining among pagbuhat niini ug mahimo unta kining panalangin sa among kinabuhi. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, fellow believers, welcome kaninyong tanan. O by the way, aniya kita sa lain sa mga pagtulunan atong sugdan kini karon og may nungdanon kayo kining maong pagtulunan ug ato kining giuluhan og the Unfailing Love of God, ang dili gayod mapakyas nga gugma sa Dios. Okay? So ato na karing sugdan o ginaot nga tuto kita sa makuti o mapuslanon gayud ang atong pagtutok niining maong doktrina. Okay, unas tanan atong naibawan nga ang Dios gugma. Okay, the Bible declares niining profound truth. Okay, apan mangutana ko nimo, unsa man gyud ang gugma sa Dios? Do you understand the absolute and the perfect nature of God's love? Do you have any conception sa pagkasimple nini apan may makalibog usahay niining maong gugma sa Dios? Of course, kay dili man ginitawhanon nga gugma, mao nga kita kay mga tawhanon man kita, of course dili kita makaampas sa pangunahuna sa Dios. Apan kung atong tun-an gyud ang iyang pulong, then atong katunan gayud unsa gayud ka lig-on kining maong matang sa gugma sa Dios as compared sa gugma sa tao. So mao nang nangutana ko nimo, do you have any conception sa simplicity and the complexity of God's love? Unsa may nahimo sa gugma sa Dios nganha kanimo? Nasayod ka ba of either the components o ang iyang mga paagi ngining maong gugma sa Dios? O tingali alang kanimo ang gugma sa Dios usa kini ka kanang ingnon ta mystery. It could be for you. Now, kining giingon og unfailing, dili gyud mapakyas, okay? Dili mapakyas ang gugma sa Dios. Mao kanang paghulagway sa maong gugma sa Dios. He does not exist apart from love. Of course. Now, masabtan lang nimo ang Dios by comprehending His love. Kung imo nang masabton ang iyang gugma. You see, kay nagaatiman siya kanato. Deal siya. He deals with us in love. Kay ang plano niya alang kanimo gibasihan kini sa iyang gugma. Ang gugma sa Dios mao ni gitawag nato most critical concept nga imong matagbuan sa imong kinabuhi.
kung masabtan na nimo ang gugma sa Dios, you also understand sa basihanan for human love and have the capacity for wonderful relationships sa uban mga katawhan sa atong isig katawo. Now, during the course of human history, sa kasaysayan sa tao, ang gugma sa Dios gipadayag kini by the provision of salvation for all mankind. Pinaagi sa iyang pakigambitay with and provisions for believers in time. Kita kay niya maginta nining panahon, mga magtutuo kita sa panahon, believers in time, o ang iyang tanyag, paghatag nato sa surpassing riches sa iyang grasya apan believers hangtod sa eternidad na. Now, ang episode 2, 4 nga to sa 7, nag-ingon kini, but God, being rich in mercy, kanang buot pasabot niya na ang mercy, grasya kana, tungod sa iyang dakong gugma, with which He loved us, even when we were dead in our transgressions, made us alive together with Christ. Now, of course, by grace you have been saved, and raised us up with Him and seated us with Him in the heavenly places in Christ Jesus, in order that in the ages to come He might show the surpassing riches of His grace in kindness toward us in Christ Jesus. So mo ka na ang episode 2, 4 nga to sa 7. Now, kining dili mapakyas nga gugma sa Dios, nagahatag sa matag magtutuo ni Kristo, niining gitawag og surpassing riches nga naga-reflect sa grasya sa Dios, which cannot be compared to any human wealth or kalampusas kinabuhi. Now, dinhi sa atong panahon, unsay nga ni atong panahon sa simbahan, the church age, kining gihisgutan nga riches, nag-appeal kini more spiritual assets than have ever been given sa kasaysayan sa tao. Ang matag magtutuo, ana siya ay kanang access sa usa ka dili kasagaran nga espirituhan o kinabuhi, nga giimbento, gisulayan, o giprubahan gyud sa pagkatao, humanity ni Ginoong Jesucristo, samtang miyan siya si una niya the first advent. Kining dili kasagaran nga espirituhanong kinabuhi sa panahon sa simbahan, has no precedent dito sa daang pakigsaad, and will not be duplicated in future dispensations. O, nahibaw na magkakunsa ng dispensation. Okay? Unsa may but pasabot sa dispensation. Kining dispensation, inon ta period of human history nga gipadayag, pinaagi sa divine revelation. Kay ang kasaysayan God is a sequence of divine administrations. Now, kining nagkasunod nga mga era, inon ta kapanahunan, mao ni nag-reflect sa unfolding of God's plan alang sa kanang kaliwatan sa tao. So, kini, naglakip kining sa mga una-una sa Dios, ug ang teolohiko nga mga paghubad sa kasaysayan, the interpretation of history. So, kining atong panahon, the church age, is the current dispensation mo karon. Current ba sa panahon sa kasaysayan sa tao.
nga nagsugod kano sa Pentecostes, AD 30. Mga 50 dias human sa paglansang nila ni Ginoong Hesukristo o kini mahuman sa pagsakgaw na o kanang banhaw na sa simbahan. So mao kana buta sa dispensation. Now, sa diha nga usa ka magtotoo mo gamit ni ining dili kasagaran nga espiritual ng pagkinabuhi, iyang mahimaya ang Dios. And he receives maximum blessings in time, dinhi sa atong panahon. And cope with all the vicissitudes of life. Okay? Now, diha sa piso 3:19, nag-ingon kini, and to get to know the love of Christ, which always surpasses academic knowledge, that you may be filled up with the Holy Spirit, resulting in all the fullness of God, blessing from the source of God. Now, ang atong pagkasayod, pagkaton sa dili masukod, dili makanang hulagway sa gugma sa Dios. It engenders a response in a devoted love for God. Now this kining gitawag og reciprocal love mo resulta ni sa usa ka kinabuhi nga mabulukon uban sa mga kalipay o kalig-on sa pagbarog ug sa imong pagkaokupado na unya kang Ginoong Hesukristo, and an elevated appreciation sa imong appreciate sa grasya sa Dios. 1 Peter 1:8 nagaingon usab, and though you have not seen Him, you love Him. And though you do not see Him now, but believe in Him, you greatly rejoice with joy inexpressible and full of glory. However, kining gugma sa Dios, kanang sagad ni muragi kanang lawgaw balang nila. They are distorting and without by kinuha po sila doktrina, okay? Kay para nila murag di gyud nila matugkad. Of course, di gyud matugkad apan mo na naglibog na sila. They frequently distort. I'm talking about some. They distort, and without Bible doctrine, most difficult to grasp. Tungod kay ang gugma sa Dios is giingon ni transcendent to human love. Humans have no natural ability to relate to divine love. Kaya ang gugma sa Dios is self-motivated. Ginadasig sa kaugalingon. Unconditional. Infinite. Why kinutuban? O napahingon. Absolute. Samtang ang gugma sa tao, kung bahay na sa tao, object motivated. Siyang diferensya. Ang gugma sa Diyos is self-motivated, unconditional, infinite, and absolute. Panangatong gugma ingon nga mga katawhan, object motivated, o niya conditional pa, finite pa, may kinutuban, o relative. So, mga katawhan can only confuse sa Diyos nun nga kinaiya sa gugma with their own deficient sayop nilang pag-interpretar, paghubad sa gugma, unless they become cognizant of God's essential nature. Mo nang danon pagtuon sa mga kinaiya sa Dios. Okay, unsa may kanang may nunduman nimo bahin sa 10 attributes sa Dios. Ang naguna gid ni ang sovereignty. Kini nga itong gisgutan, review maghihapon apan gikinahanglan nga itong labason sa itong panumduman kay mao man ligi kini ang Yahweh nga itong yung matugkad o masabtan. Okay? Of course, atong ginaingon nga di man lagi yun kanang masukod ang ugma sa Dios.
Mabitaw ning uluhan sa atong hilisgutan mao ang dili gyud maunsa mapakyas. Way kapakyasan ang gugma sa Dios. So mao na ang nag-una kinaiya sa Dios nga atong gikinahanglan na masilsil na gyud sa atong kalag. Nag-una gyud ini ang iyang pagka makagahom sa tanan. Nga ikaduha, ang iyang pagkamatarong, hingpit. Kinintanan itong isugutan nga, mga kinaiya sa Diyos, hingpit. Ang buta sa sa hingpit, way kulang, way sobra, hingpit, perfect. Sovereignty, nagsunod is righteousness, hingpit nga, pagkamatarong, ikatulo. Ang iyang hingpit nga hustisya, hustisya ang Diyos. Kung ang imong nihibawan rabahin sa Diyos ang iyang gugma, ayaw gyud kalimti nga siya usab hustisya, hingpit. Unsa may ikaupat, ang iyang gugma na. Kay God deals with us humans with His love. Okay? Mo ni ikaupat, ang love, gugma, hingpit ang gugma. O kining iyang gugma as compared sa tawanong gugma, wa ni magkinahanglan og tumong. It does not need an object. Wa magkinahanglan tao, butang, lugar, o unsa pa diya. Wa ni magkinahanglan. Kay hingpit gud ang gugma sa Dios. Okay, sabtana. So love. Sunod, nga siya kinabuhing dayon. He is eternal life. So, sa diha nga mutuo ka kang Ginoong Kristo nga imong manluwas, imo siyang dawaton, you accept Him, and believe in Him as your Lord and Savior, then, ang eternal life will be imputed dihan nimo. Hatagan ka sa kinabuhing, wala na katapusan. Didto sa eternidad sa langit. Nga ikaunom, nga siya, labaw sa nga tanan nga makagagahom. Omnipotent ang Diyos. Ikapito, nga siya, omniscient, nasayod sa tanan. Way butang nining kalibutan na way huna unsa concept or unsa na diya viewpoints nga wa mahibaway sa Diyos. Nasayod sa tanan. Siya, ikawalo, nga siya ana sa tanang dapit. Way suok nga wa diha ang Diyos. He is everywhere. Okay? Hingpit lagi ang iyang kinaiya. Siya may kasiyam nga siya di na mausap. Maura siya kaniyadto karon ug hangtod sa wala na katapusan. I am God, I change not. Mao na iyang pulong. Di na siya mausap. Unya, so therefore, di mo usab. Ang iyang gugma kanimo, dili mo usab. Gawas sa diha nga mahisukamod ka na sa paggawas na nimo sa imong pagkiumbitay niya kay umikan sa sala kay mo magyud niyang culprit gyud mo gyud niyang makabalda gyud sa atong Kristiyanong pagkinabuhi ang sala. You see, this is the occupational hazard sa mga magtutuo. Mo na labaw pa ni kadidli ingnon ta sa coronavirus. Kining sala. Di man nina. So mo na nga ang iyang gugma mo sibog na mo atras ug ang iyang hustisya na mo imo abanti. Ato na lang ingnon yana. So mo kana kung imong tan-aw ng iyang gugma, ang iyang gugma mo imo abanti nganha kanimo. Kung ikaw nagmatinumanon sa iyang mando. Apan sa diha nga ikaw musupil, then mo atras iyang gugma ug mo abanti na pud ang iyang hustisya. Kasabot ka. So mo kana ang ikasiya mga kinaiya sa Dios. Unya ang ikanapulo, unsa? Siya kamatuoran. He is veracity.
So kini ang mga kinaiya sa Dios ka atong ipanginaot nga kini na silsil na gyud diha sa imong kalag. Kay kini mo ang Yahweh nga imong mailhan ni kining atong gisugutan nga the unfailing love of God. Why pagkasipyat nga gugma sa Dios. So sabta gina. So knowledge of the magnificent love of God engenders a response in a devoted love for God. So, kung balik ko katong 1 Peter 1:8 nagaingon, and though you have not seen Him, you love Him. And though you do not see Him now, but believe in Him, you greatly rejoice with joy inexpressible and full of glory. So, mao na nga, aron di magalawgaw ang kining bahin sa gugma sa Dios nga it's frequently distorted and without Bible doctrine, nga mao na hantod maglibog na naman sila. They are confused because it's most difficult to grasp for them. Kaya wala sila pagtuon sa kabahin sa attributes of God. So, kung giingon nimo nga ang gugma sa Dios is transcendent to human love. Humans have no natural ability to relate to divine love. Kaya ang gugma lagi sa tao, object motivated, conditional, finite, o relative. Apan ang gugma sa Dios is self-motivated, unconditional, infinite, and absolute. Tanawang diferensya nila. Kay people can only confuse the divine attribute of love sa uban sa ilang kaugalingon nga depiktong pagsabot nila sa gugma unless they become cognizant. Lagi niya atong gituki di padugay. Unless they become cognizant of God's essential nature. Now, why kanang hirisgutan nga mas ingnon ta mas gina kanang hatagan og dakong gibugaton to contemplate than the person and character of God? Why makalupig? Why makatupong niining paghisgot nato sa kinaiya sa Dios? Kay ang iyang gugma wa may limiti, way kinutuban. Perfect splendor and majesty are truly unfathomable. Matod pa sa Roma 11:33. Now, inomdong kang ni Moises. Si Moises was confronted with the person of God at the burning bush. Okay, he was commanded to take off his shoes. Nga kanang hubuan kanang imong sapatos tungod kay ikaw nagabarog on holy ground mo ni gisulti sa Dios kang Moises. So kadto si Moises na kurat gyud siya og na he was awestruck by the physical presence of God that iyang mihubong siya. He hid his face and was afraid to look. Nasa Exodo 3:5 nga to sa 6. Now, kitang mga magtotoo, on the other hand, dili gyud ta angay mahadlok sa pagtan-aw, kanang sudong ingnon ta. Ang pagpadayag sa balaang kasulatan nagatugot sa matag magtotoo to see the stunning essence of God o ang pagsabot sa iyang kinaiya, his essential nature. At no point does the believer feel his limitations more than when confronted with the overwhelming personage ug way limiting abilidad sa Dios as revealed in His Word. You see, mao ni nga itong itunan ang mga kalaki sa Dios, ang iyang mga kanang pamaagi as revealed in His Word.
anharaman na ito makatuni ang Diyos. Now, by definition, essence is the basic constituent of a thing. Ang ingnon ta, the intrinsic nature of something nga kanang which underlies all outward manifestations. Ang kinaiyagod sa bisag unsa is both permanent and unchangeable. Nga lahi kana ngadto sa kung aksidente ba na o gitawag nilang ephemeral or superficial. Now, gikan sa Grigo nga noun o siya, ousia. Ang pasabot nga ousia being substance or existence. Kining kinaiya means inner, sulod nun or intrinsic nature. Tinuod kini nga unod true substance, a person's qualities or attributes. Now kining gitawag og essential qualities dili ni makita apan gipadayag kini pinaagi sa usa ka persona, express thoughts and actions. Now, ang kinaiya sa Dios equals his being or nature. Who he is, kinsa, unsa siya. Ang gitawag og individual qualities and perfections sa kinaiya sa Dios gitawag kini og attributes. Kini siya mao ang kanang ingnon ta essential characteristics mga kinaiya sa iyang pagka-Dios. Sa pagka-Diyos sa Diyos, which are eternal, wala na katapusan, absolute, o inherent gyud diha kaniya. Mao gyud ang iyang pagkasiya. Now, ang mga attributes sa Diyos, dili mausab ni. Wala ni pagkausab, and they can never be separated from the whole sa iyang kinaiya. Kaya ang Diyos, nagapadayag man siya siyang kaugalingon. Di ba? God reveals Himself. Mao man niya itong gipangtunan. Gitunan na nato ang iyang pagpadayag. Pinagi sa iyang mga pulong. Mao ni nga itong gitunan. Adlaw-adlaw. Tunan nato. Daw ang Diyos. So, wapatama himugso nining kalibutan na. Wapatamo abot nining atong gipuy ang kalibutan. Ilan na sa Diyos, of course, siya gud ang magbubuhat. Now, our loving and faithful God, nagasulti ka nato. Ingon nga iya kitang mga anak. Of course, if you are a believer in Christ, you are now a child of God. What na magamagama niya, kay basig mo ingon ka kamong mga bago, nga naghimo-himo na putong istorya nini, ato kining kutlo ato kining nakatunan gikan sa pulong sa Dios. Bunga kini sa atong pagtuon niini sa makuti. So ang Dios nga mahigugmaon og iyang pagka matinumanon, sulti ka nato nga iyang mga anak. Unsa man na diin man na nato kutlua diha sa Salmo 139:1 nagaingon, "My child, you may not know me, but I know everything about you." Mao na versikulo 1. Versikulo 2 nagingon, "I know when you sit down and when you rise up." Unya sa versikulo 3, "I am familiar with all your ways." Now, adto tas Mateo 10:29 ngadtos 31. "Even the very hairs of your head are numbered." Now, diha sa Genesis 1:27 nagingon usab, "For you were made in my image." Diha sa mga buhat 17:28, "In me you live and move and have your being, for you are my offspring." Nana. Now, mo bitaw ni nga tunan nato kini mga butanga.
kay mahinungdanon kini sa atong pagkinabuhi. Kapila naman ta maghisgot bahin ining mando sa Dios nga kita pakabuton sa atong tumong. Unsa katutoy tumong nato mga magtotoo? We have an object to reach, to attain. We have a goal unsa man. Kapila na gyud balik-balik I have told you many times and I'll tell you again nga unsa buot sa Dios nga kita mahimong spiritually mature. Pagkabuot niini kay naibaw naman ta nga dunay tulo ka ang spiritual growth, spiritual ng pagtubo. Ang atong kalag patuboon. Naguna nini sa atong pagkabata, bago patang naluwas, we became brefos, mga masuso. So, nagkinahanglan og gatas. Ano mo tubo ang bata? O niya, sa sige na niya, padayon, pagtuon, pagsibog sa unahan, pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos din. Magkabot niyang ikaduha nga ang which is pagkahingkod, adolescent. Okay? Sa sige gihapon niya, mo na gitawag na itong spiritual momentum, pagbuylo sa itong kinabuhing Kristohanon, na sa sige ni mo padayon, kabot na yun ni mong spiritual maturity, spiritualong pagkahamtong. Ang imong spiritual life as a believer, kabot na nimo spiritual maturity, which is the stage of capacity for life. So, nakikatakos paghigugma sa pagdawat sa mga panalangin, kinabuhi. You now have the capacity for life. And God, kinigong pagkahamtong na nimo, you become an overcomer. Kung sa may but pasanggot sa overcomer. To overcome, unsay bot pasabot? Ang pagbuntog, ato ning gihubad sa Bisaya, ang pagbuntog, ang pagdaog, ang paglupig, ug ang pagparot, pildi. So, in short, mananaog ka, madinoogon ka, mo na'y opposite sa pagka-loser. So God wants us believers to become winners in life. So mo na nga kita nga himong magtotoo. Our life as believers should not be boring. It should be proactive. Na ay movement yun. Kay kaning panahon na itong gipuyan karon is preparation time. Preparation for what? For our next life. Ito ay naguwat na itong mga panunundo, na itong mga inheritance. Giandam na sa Diyos. Sa kaniyan itong wapang tanan, iyan na nagiandam. Gitagana na niya. Ito na gani mansion giandam. Niya. O man lang ka magpasagan, o man ka manumbaling. O magkipagtuon lagi sa pulong sa Diyos. O magkigugma. Na mo na, you cannot become a winner. Dili na ito makatunan, di na ito matungkal. Di na itong gitunan nga. Di mapakyas nga gugma sa Diyos. The unfailing love of God. Mao nga itong gitunan, giduputan karon sa pagtuon. Nga kita nang inaot. Nga unta makaabot kita. Of course, ikinahanglan ng atong pagsalig gihapon sa teaching ministry of God, the Holy Spirit. He is the only source of this truth that we are studying. Besides God, the Holy Spirit is the author of the Bible. Manang siya ang magtutundo. Naran na nimo. Imo ba ka ng dawaton nga kamaturan o dili? You have your free will. It is a matter of choice. Naran nimo. Okay, ato ipadayon ni ugma. Ayaw si Piat sa sumpay nini kay
Daghan kitang makatunan nga mga points of doctrine nga ato magamit sa atong pagkinabuhing Kristohanon adlaw-adlaw. We live one day at a time. We study God's Word daily. Dili sinimana, dili binuwan, dili tinuig, adlaw-adlaw. Natong pagtuon sa pulong sa Dios aron sa ingon niya na ato gyung matugkad unsa ka tinuod kini atong gitun-an nga ang way pagkapakyas nga gugma sa Dios. The Unfailing Love of God. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran, ikan sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Imo kaming ipabuhi ang ning higayon na gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. Dili kami takos. Salamat nini nga mong Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma. Dinining dapita ro kami makapadayon sa among spiritual momentum. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.